Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Dili mutambong si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa nakatakdang confirmation of charges sa iyang gikatubang nga kasong crimes against humanity sa International Criminal Court sunod semana. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Sa sulat nga gipadala ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court, nakalatid nga gi-waive niya ang iyang katungod sa pagtambong sa hearing alang sa confirmation of charges. Salig matud pa siya sa iyang abogado ug sa legal team aron i-challenge ang sufficiency sa ebidensya sa prosekusyon. Dili sa matud pa niya buot nga motambong bisan gawas sa courtroom gamit ang teknolohiya. Sa iyang gilatag nga rason, wala niya giila ang jurisdiksyon sa ICC. Usa siya ka Pilipino nga gipugos pagpasulod sa jet o gidala sa The Hague nga dayag pagsupak sa konstitusyon sa Pilipinas ug sa nasudnong soberanya. Ang pagkidnap matud pa kaniya kay gi-facilitate sa opisina sa kasamtangang presidente sa Pilipinas nga dunay eroplano nga espesyal nga gi-charter alang sa paghatod kaniya sa The Hague. Usa matud pa ka makalilisang nga bakak ang pasangil nga gidumala niya ang usa ka polisiya sa extrajudicial killings. Ang maong pasangil gibaligya matud pa sa iyang mga kalaban sa politika sulod sa daghang katuigan ug kini nagikan sa mga individual nga walay kredibilidad. Midumili siya nga motambong sa legal proceedings nga malimtan lang gihapon niya human ang pipila ka minuto. Tigulang na matud pa siya, gikapoy ug luya na. Nang hinaot sa FPRRD nga respetuhon sa ICC ang iyang kalinaw sulod sa prisuhan kung asa siya gibutang sa ICC. Gidawat na matud pa niya ang kamatuoran nga mupanaw siya samtang anaa sulod sa prisuhan. Apan kadtong nagtinguha ni ini nga kapalaran kaniya, kinahanglang mahibalo nga ang iyang kasing-kasing ug huna-huna magpabilin kanunay sa Pilipinas. Gipasigarbo ni FPRRD ang iyang legasiya ug ang iyang serbisyo sa katawhang Pilipino sa kalibutan. Wala matud pay makaduha-duha sa iyang gugma ug pagkamaunungon sa katawhang Pilipino. Sa katapusan, gisulti ni FPRRD nga siya magpabiling sulugoon. Sa February 23, 24, 26 ug 27, nakatakda ang confirmation of charges sa kasong crimes against humanity batok ni FPRRD. Ako si Argil Relator. 1. Mindanao.